Hello guys. Moto na ta sa kuan guys, ilang dong shooti guys katong KKNP farm nga akong gingon ninyo gapon guys. Suroy ta mo dito. Aron makakita sa mo dito guys. Pato ta kay mo pay pagkuman og kaon guys, wala ngay ko ka video gani ka vlog. Ay guys, pagbutor mi guys. Si Dudong nako banking, ang Koreanong Bisaya. Mao ni siya. Ato ta silang KKNP farm. Yang dong shooti guys. Makasuod diri sa among balay sa ubos. Motor lang among service guys kay daghan mo kog motor guys. Daghan kog motor. Ang akong Ford moray dito sa babaw kay Camaro no. Kawano na po dito sa among lugar. Paita gid guys isod. Master akong driver guys. Sabi ni si Boy Tumba ni. Mana akong driver, Boy Tumba. Boy Tumba. Ako gagaw guys. Koreanong Bisaya. Gagaw. Ako ni Koreanong Bisaya. Datot sa Miss Planggana guys, kaya nagpalaba manggod ko kay dato ba ako. Love. Ate. Asa mo sa Tibalin? Ako lihat. Ay, ata gusto ni Ate Balin guys ang Planggana. Tibalin! Jay Planggana di padakay. Para magamit daw ko na nimo. Hi sa Ate Balin be. Hi sa sige na Ate Balin. Tara sa akong vlog ba? Ay, Ate Balin. Ay sige na tara ba? Mao ni si Ate Balin guys oh. Na ba in town. Ate Balin, asa ka na butang Ate Balin? Diyan yan. May swimming pool nga gamay guys. Dili na sila na ba? Maglisod tubig dili town. Okay guys, mulaw sa to sa KKNP farm. Isa man ni. Ay ma. Abala salamat. Sumajanit guys. Sumajanit. Ay ba. Ang buwan. Dagan ma. Ni dagan man siya sa sod. Mulaw sa rima. Okay. Takot nila pala ni Mama Janet guys. Guys, balay. Yan. Iwat lapon ako guys. Sila mo diri sa Sukang. Ano na guys, daw sa kato silang. Ay, magbatak sa karilyo. At pa sa babaw. Lang. Ate Josie guys. Pidahan pa yung sa karilyo. Ano yung lugar dito guys? Oo ha, kitams ni amo. Sugang, Ripan, walay lain na muyo din eh. Walay laing naka-country sa mga. Ayo! Oh, nasa tigjoy sa guys, nagkuputog ka ng, saan eh? Sikop tali mo te? Kaning, Club Mix. Wow, social? Lagi ko ni Mutitan. Asa mo ka naman kita? Loso. Sa ito pa famous na dahil sa Gauditan. Hi, me! Hi, sa mo, hi! Hi mo, hi, hi! Oh, hi! Ina, hi, boy Bisaya! Na, hi, boy Bisaya! Shout out day ko ni Erel. Si Erel nga, babayin on. Apel ko yabi. Asa mas bibi? Ako tinaw be. Dato na sila guys, na sila yung multicab. Na sila yung tulo ko buok baril. Na sila dito yung babuyan po dito guys. Nagkani sila ko, naitindahan. Dato niya, tanawang pintal sa balay, urin. Nindot kisaran niya, tile urin. May aquarium guys, oh. May aquarium. Buhaya ang soda na guys. Papalita yung taon may... Papalita may sigarilyo be. Papalita ba? Pautanga? Wala ka, wano na guys. Grabe. Wala, wala pa rin yung utang. Oh! May utang guys. Guys, aman guys. May utang guys. Bayo na guys ha. Kaya mubalik na ko guys. Okay guys. Nangutang mig sigarilyo guys. Nangutang mig sigarilyo sila kati juice.
Lahos namin nga. Ito namin silahang KKNP Farm. Pag-iton mo na mo. Okay? Dito guys, kanang dagang mga tanom. May mga hagonoy, pugon, madri kakao. Tanom nga kuan ba? Nay! Nay! Mo nang bahay nila Kuya Renel guys. Bahay nila Kuya Renel. Ari ka sa hotel ay. Oh, shout out. Agaw Maiko. Maiko Castro. Oh. Nang. Nang, agi minang. Grabe no. Ako driver guys. Only siya padung sa ilang shooting, ilang dong shooting KKNP Farm. On guys. Nadin ang tubod sa tubig na mo'y nag-supply sa tubuok barangay Basak tunong sa ato'y pakita. Mo ni siya gangan din guys sa mga gangan ni ang tawag ganin sa una pang panahon. Ang tubod guys kining din guys iputos na ni siya og kining scene guys kay para walay magduwa nga re ana lahi to sa unang panahon kusugi kayo magsugwak ang tubig din guys sa kusog. Ya bungtod diri mabaw mga kuyan. Sige, naos na nato silang dong shooting sa KKNP Farm. Dai. Naos nga rin dai. Ika. Grabe lang ako. Koreanong Bisaya. Ako gagaw. Koreanong Bisaya. Ganong Koreano ka dol? Nya alias Boy Tumba. Sila ka tumba? Ay gito matumba di ah. Mawoto mo bangon. Guys, mga noyas happy na ta guys, doon na natin unahan guys ilahang dong shooting. Uy, gawas na mas dong shooting padung naman mula kau manaw ko lakaw na mas dong shooting guys tayo sakyan ano kuan po din yung sakyan Isuzu. Muna manuban na rin sa kuang Ford Raptor. Manuban na sa kuang Ford Raptor pero murag itom lang ni iya, puti itong ako. Murag ko ni simple ra mong kinabuhis bukid pero mga nami mga sakyanan. Dong. Asa man ka? Muna ka, una ka? Nas dong shooting guys. Dong. Hey guys. Mo si dong shooting ang KKNP Farm. Simple ra kayo guys. Sakyanan. Yahang balay na guys. Na siya little fish pond kanang mga gagmay nga isda sa pang aquarium bitaw. Adiri mo siya guys. Okay na ni siya guys. Nalagan kita. Sa part 2 pero yarang rest house diri. Asa nila brother dong? Swimming pool niya guys, Dasubos. Swimming pool. Ha? Swimming pool. Kanang itlog brown egg. Nagnegosyo man sa siya guys og kanang brown egg guys. Tara mga koleksyon niya nga brown egg para i-deliver po sa mga customer po niya. Tapos ulit guys. Kasi magwaan ko sa katri, mapasangindan ko. Yan din yung KKNP Farm. Ay, wala pa din makuman ang iyahang buwan. By the way, wala pa din makuman ang iyahang para tamnan. Tanong din. Ano pa iya? Ito. Bumba man ang mga lublak. Tatabang
bang kuha ng gamay. Sige sa mga manukan guys eh. Dahil sa ubos guys. Yung manukan guys. Dahil sa ubos. Kaya diha. Manukan na niya diha. Manukan. Nitro! Si Nitro guys oh. Ako kayang hero. Si Nitro. Butan kayo. Nga. Ilang usa ta mga to sa ubos guys. Grabe, kawano na. Kining hagdan guys. 1,001 kaang-ang. Ha? Kining hagdan na niya 1,001 kaang-ang. Laom kining adto sa ubos. Naasa dito yung mga manukan. Na dito yung mga tinubdan sa tubig. Na iyang kaugalingong ipakaut manumano sa tao. Purtig laom guys. Murag 500 piece na. Ang gilapon. Dito nagsigikaw. Alita mo pakipon kay pasinyag bawal lang guys. Bawal. Ano sila si Brady eh? Ano yung apispan po dito guys nga pwedeng maligo ng tao. Hindi maligo. Hindi kaliguan. Guys, pag-iton ko mas yung mga pool guys ha. Pagka kami lang pool guys. Ilang kayo makaro kasi sa ito, gawa nun. Ano na? Ano na? Oh, dia. Ini diri. Daghan kayo siya kung ano rin guys, mga project, mga agriculture, hindi silang suti. Yung sakyanan niya sa malagi na ang sapahan. Ano na guys, kaduwa mo guys. Ano guys, samuan yung lapit sa mulong sa Subang corner. Uy, bisya. Bayo na guys. Guys. Ulit kami guys kay ka 100 guys. Grabe. Sige nagpanugdog guys. Wala kayo ko kakuan. Wala kayo ko magdugay kay umuwan gud guys. Lisod gid kayo. Hirap kayo sa kalisod ng among kasada.